Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining Handumanan sa Usa Ka Awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tessie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Hindi Ko Kaya." Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Tessie. Day, Tessie. Naa bay regards nimo. Ha? Kinsa man? Akong ig-agaw nga gikan sa Manila. Pag sure, uy. Lagi. Iya man gutang nakit-an nga nagkuyog. Mao nga nang regards siya nimo. Muari man to ugma. Ipaila-ila niya ta mo, ha? Day, mao ni akong ig-agaw si Ray. Gaw, si Tessie. Hi, Tess. Kagwapo niya. Huy, Day. Pansin na po din taon na si Ray. Uy. Hello, Ray. Hi. Mega na ta, ha, Tess? Sure. Ah, kagwapo ni Ray, uy. Kanindot ka, no, kun iya kong panguyaban. Ako gidayon siyang sugton. Tessie, mulakaw ko ha. Ikaw lang unay bahala din sa bahay. Asa man day ka, ma? Na ako'y paninglon. Karon man tong iyang saad nako, maong ikaw lang unay bahala din sa bahay ha. Sige, ma. Ako li bahala din eh. Mangimpure ako. Ay, salamat. Human na gyud kog limpyo. Magkalingaw na lang kog tan-aw sa lida, bi. Maayo! Day, Tessie! Ayo! Uy, si Day Mel ba, man? Day! Ah, dayon lang, Day! Hi, Tess. Kuyawan man sa tani mo, Ray, uy. Hmm? Ngano ko din taon nga nasaag man kadinis amo. Ay na, magsigig pa mo ghost, day, uy. Nga moari ko rin sa dinis inyo. Mao nga, ako na lang nang gikuyukan. Ah, kaniyot ha. Biyaan sa tamo kay aron magkasulti mong maayo. Excuse me. Unsa day mong tuyo na ko, Ray, nga naabot man gyud kadinis amo. Naibaw na tingali ka sa akong tuyo, Tess. Unsaon man ako pagkaibaw kung dili ka mosulti? I love you, Tess. Ray, Mao ni tinuod. Bisag bago pa lang tang nagkaila pero gaan na kaya akong feelings nimo. Og naibaw ko nga gugma na ni. Oh. Hinaot nga di ko nimo pakyason, Tess. Mutug-an lang ko nimo sa tinuod, Ray, ha. Ganahan man sad ko nimo. Kun mao na, kita na. Ha? O, Ray, ako na kang gisugot. Salamat, Tess. Basta isaan lang yun ako, ha. Nga dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Oh, Tess, ako ni saad nimo. I love you. I love you too. Oo, ops, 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 ops. Oh. Ayaw in town magpalabi diha. Kay ni ay in town kong nagtan-aw ninyo, no? Gaw, gisugot ako ng Tessie. Oh, maayo hinuon, gaw. Basta ha, ayaw lang ginig binuangi ang akong amika. Kay buutan na ba kaayo nikaw? Di gina mahitabo, gaw. Kay love kay nako si Tessie. Salamat, Ray. Nagpasaka man kuno kag lalaki dinhi sa ato, Tessie. Ig-agaw man ko to ni Day Melba, ma. Unya, nanguyab to nimo? Uyab na gyud mi, ma. Uy, kuyawa gud nimo. Bag-o lang nimo nakaila, unya uyab dayon. Nagkaila na man gud mi ni itong usang adlaw, ma. Namisita lang siya nako ganiha. Unya, nanguyab man siya nako mao to nga ako na lang sad gisugot. Kay ganahan man ko niya. Ay, ambot na lang gyud nimo, Tessie. Nisugot dayon ka ng lalaki nga wa ka musuhito, ha? Unsaon naman ang kun minyo ng tawhana? Nganong nakatawa ka? Nahimot lang ko sa gisulti ni mama nimo nga basig minyo ko. Mao bitay ang giingon nako nga basin ko no minyo ka. Kung minyo pa ko, di ko manguyab nimo eh. Nabala ka lang si Mama Ray. Ingnas mama nimo nga di siya angay mabalakan ako. Kay pure gyud kong ulitaw. Dayon Ray. Ikaw ra dedi ni? Oh, ako ra Ray. Hain mi dis mama nimo. Ay, to igilakaw, oy. Ah, mao ba? Huy. Nganong gitutukan mo ko nimo? Wala lang. Gigupahan ako nimo. Pagaksa ko nimo, bi. Ha? Dili lang ko, oy. Gabi ah, para ko gani. Sige na ba, pagaksa ko nimo. Uyab na bitaw ta. Sige na lang, uy. Kadiyot ra ko. O lagi. Salamat, nakakakos na gyud ko sa kong uyab. Oh, huy. Tikasan ay. Nanghawak man ka. Mapintaw gyud ko nimo eh. Ray, Pasagdil ako sa kong buhaton nimo ha. Ray, Ray, nahadlok ko. Unsay man kadlokan nga uyab man ta. Eh, Ray. I love you. Nakuha gini mong akong pagkababae, Ray. Ay good ka goal good. Nahadlok magod ko basig. Basig mamabdos ko ba? O kung mamabdos ka, magminyo ta. Basta ba ya, ha? Ay kabala ka. Kay kung may tawo ang gani nga mamabdos ka, magminyo ta. Salamat, Ray. Hala, dali man ko ron. Kuyawan ko inita. Dili ra bagit ko ingon ini. Magpalit ko pregnancy test, bi. Aron maklaro na ako. Kinuo ko. Positive. Mabduskit ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Ray. Mo ba? Kung mauna, may umabot at ang anak. Nalipay ka nga mabdus ko. Natural kay maamahan na unya ko, di ba? Yes. Unsay plano nimo ini, Ray? Karong Domingo, dad-on ako ako mga ginikanan. Mga tubang ko ni mama nimo. Hapon naman lang. Wa magid mo ani si Ray ug ang iyang mga ginikanan. Moadto ko sa ilang day Melbabi. Magsusi ko. Nilarga man si Ray sa Bacolod, day. Kaya ato man siya manukad paingon sa Manila. Day, may mo ba ako binuangi? Wa in town ko magbinuang ni mo, day, uy. Mubalik to sis Manila, day. Kun mao, iyang gisibatan ang iyang obligasyon na ako. Ha? Unsay obligasyon, good? Day, mabdos ko. Mabdos ko. Ug si Ray ang amahan. Unsa? Day, tabangi ko, be. Tabangi ko nga makontak na ko si Ray. Oh, di ako ilaing number niya, day. Tawagin niya. Kinsa ni? Ray, si Tessie ni. Oh, ikaw din, Itis. Ngano nanawag man ka? Ray, unsa ba ni gibuhat nimo nako? Ingon ka mga tubang ka sa akong mga ginikanan. Unya ngano nilarga man hinuon kas Manila. Sorry, Tessa. Istorya tong ako. Di ko mahimo nga mga tubang sa imong ginikanan. Mas labaw na nga, di ko mga sawa nimo kay may kaipon ko diri sa Manila. Ingon ka dili kami niyo. Bitaw, dili ko minyo. Kay wa pa man mi makasal. May kaipon lang ko ug may duha mi ka anak. Unsa? Maong sorry gi kay Tess. Mahal ti ka. Pero mas mahal na ako ang akong kalipin ug ang duha nako ka anak. Ginoo ko. Pakatao lang imong gimabdos, Tess. Kay mosuporta lang sa ko. Kasakit ini mong gibuhat na ko, Ray. Sakit kaayo ni. Tungod sa gugma, nabiktima gyud hinuon ko sa lalaki nga may pamilya. Pero bisan pa man sa nahitabo nako, nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo kay may anak man ko nga naghatag og kalipay nako. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.